Way stampede nga nahitabo atul sa Sinulog kagahapon, apan daghan ang gitabang nga nakuyapan tungod sa kahuot. Viva Hit Senyor! Mga politiko mipahimulo sa pagpangapanya atul sa Sinulog. Mga drugas ug armas nasakmit gikan sa kanhi pulis. Float sa panday nga gibidahan sa kapatid star Richard Gutierrez idumog sa mga fans. Maayong hapon Sugbog, Kabisayan, mga langyang turista nga nakasaksi sa Sinulog Grand Parade sa 11 higayon na lingaw sa maong kalihukan. Mga nagkadaiyang kalihukan sa Sinulog dinhi sa Dakbayan ilang nasaksihan si Jinky Receipt sa detalye. Matag Sinulog, dili lang mga Cebuano ug lokal nga turista ang malingaw sa parade, apan lakip na ini ang mga langyong turista nga karon pa lang nakasaksi sa tinuig nga Sinulog celebration sa Dakbayan sa Sugbo. Si John McCleary nga nagikan pa sa England, mipadayag siyang kalipay nga nasinati niya sa mabulukon nga selebrasyon sa Pista Senyor. Alang niya, usa ka perfect celebration ang Sinulog kun itandi kini sa ubang kalihukan gikan sa laing mga lugar. First time, yeah. How is it so far? That's amazing, yeah. I'm having a great time. Are you enjoying it? Yes, I am. Ang Portuguese national nga si Andre Moreni tuyong mianhi sa Dakbayan human niya masayri nga ang Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan mo'y mihalad sa imahe sa balaing bata nga si Senyor Santo Niño kang raha humabon ug hara humamay. Alang ni Moreni, mabulokon kini ug garbo niya nga usara ka lugar ang gigikanan nila ni Magellan. Very good. Very hot, but very good. I like it. How about We're the crazy dance? people. They welcome. They're very warm. I like it. I think I like. Yeah. Gawas sa mga langyong bisita nga nalingaw sa selebrasyon, daghan sab sa mga lokal nga turista gikan sa Luzon ug Mindanao ang mipadayag sa ilang kalipay sa nasaksihan nila nga Sinulog festivity. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Itandi sa nakalabay nga tuig 2015, mas daghan ang misaksi karong tuiga sa Sinulog Grand Parade nga miabot og 3 milyon ka mga tawo. Apan taliwa sa bagang duot sa katawan, malinawon ra ug hapsay ang tibok selebrasyon sa Sinulog karong tuiga sigun sa kapulisan. Si Ray Pasaporte nagsunod sa aksyon. Sa report gikan sa lain-laing sektor commanders sa kapulisan nga nagbantay sa Sinulog Grand Parade kagahapon, gibana-bana nga miabot sa 3 milyones ang gidaghanon sa mga tawo nga nisaksi sa parada. Lakip sa gikuhaan og pasihanan sa maong gidaghanon kadtong mga tawo nga anaa sa sulod sa mga malls, kan-anan og Cebu City Sports Center. Bisan sa nasinating kainit sa panahon sa Dakbayan sa Sugbo, apan wa lang kini panumbalinga sa bagang duot sa mga tao, kinsa buot mo saksi sa mga dancing contingents ug ang mga dagkong float nga moagi sa ilang tungod. Gawas sa mga anindot nga float, mga higanti ug puppeteers, nahimong sentro sab ang mga artista, sama na lang sa kapatid star Richard Gutierrez nga maoy bida sa teleserye Ang Panday sa TV5. I would say that the celebration of Sinulog 2016 is very peaceful and very orderly, except that kita nyo naman masayang-masaya yung mga tao pagka nandyan yung mga artista, yung mga performers. Ngayon, mas masaya na ngayong hapon. Kasagaran sa nasugatan nga problema sa mga kapulisan, mao ang mga ginikanan nga nagpablatter kay nangawala ang ilang mga anak, lakip na kadtong gipangkuutan og cellphone og pitaka. Giangko ni Garland nga duna siya'y nakitang gamay nga lapses sa supervision sa pipila ka opisyal nga mao'y gitahasan sa pagmonitor sa mga personnel nga gideploy sa Grand Parade. We will make necessary adjustments. May mga napansin ako na konting adjustments. Yung lapses konti ng mga tao namin will correct. Alam niyo yan, there is always room for improvement. There is always room for improvement. Medyo mahina kami sa supervision ng tao namin. Mga 95% na naka-deploy na ang atong mga kapulisan, mga sundalo, Philippine Navy, Philippine Air Force, Philippine Army,
and then ang mga ROTC cadets. Doon ay nakitang lapses si General Gairlan sa deployment sa mga kapulisan atol sa Sinulog Grand Parade. Matod sa General nga karong sunod semana atol sa pagpahigayon sa International Eucharist Congress, doon na siya himuon nga adjustment tungod kay matod niya nga dunay kuwang sa supervision sa pipila ka mga opisyal nga gitahasan sa mga personnel nga gideploy sa Sinulog Grand Parade. Gawa sa gagmayng krimen, wa na'y nadawat ang kapulisan nga hulga sa seguridad sa Subo labi pa kay nagsingabot na ang International Eucharistic Congress. There was a report, but we cannot confirm. Walang nagko-confirm directly. So, as of this time, hearsay lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Niadtong Sabado gibanabana nga moabot og 2 million ka mga tawo ang misalmot sa solemn foot procession taliwa sa nalagiting nga kainit sa panahon. Si Jinky Rosit sa report. Alauna imedya sa hapon nitong adlong Sabado dihang gisugdan ang tinuig nga foot procession sa imahe sa Balaang Bata gikan sa Basilica Minore del Santo Niño. Taliwa sa kainit sa panahon, wa kini panumbalinga sa mga deboto nga misakripisyo sa paglakaw. Nanguna sa foot procession mao ang nagkalain-laing parokya, business sector, mga kolehiyo ug universidad, government officials ug archdiocesan organization. Tungod sa kadaghan sa mga deboto, miabot og 5 ka oras ang prosesyon. Kining mga deboto naninguha sa pagkabot ining mga buwak sa urna ni Senyor Santo Niño. Si Michelle Orais mikatkat gyud sa karo makakuha lang sa buwak. Mag-isaan mo Santo Niño. Ayaw na ako, mama. Magkasakay ako, anak. Saan sa Manday? Barko. Barko. Doon sa Manday siya man, natikas niya ma? Marin. Marin. Ako rin saan, good makakitala ko sa tunisyo. Siya nalipay o gidapit niya kitang tanan nga masuod o kita madala ngadto sa iyang langit nung amahan. Human sa 5 ka oras ka prosesyon, gisunod dayon ang Santos nga misa nga giselebrar ni Palo Leyte Archbishop John Du, inubanan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Sa wali ni Archbishop Du, iyang gipasalamatan ang Balaang Bata tungod kay gihatagan siya og higayon nga makaserbisyo sa katawhan sa Tacloban ug gitabangan sila sa Balaang Bata nga makabangon pagbalik gikan sa kalamidad. Senyor Santo Niño, dadaa kami ngadto sa imong amahan. Dadaa kami ngadto sa Dios nga nagbuhat kanamo. Ikaw nga mao the wellspring of mercy and compassion. Atul sab sa wali ni Du, kalit nga napahong ang kuryente sud sa di mo menos 10 minutos apan wa niya kini igbali ug matud pa way angay kabalakan kay ang katawhan mo'y iyang iwag. Señor, pagadayon ka Diyos. Señor, pasaylua kami. Gitakupan sab ang mong misa pinaagi sa pagsayaw sa mga pari agighalad nila sa Balaang Bata. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Cebu City Disaster Team ug kapulisan may klaro nga way nahitabo nga stampede sa Mango Avenue kagabi sama sa nag-viral karon sa Facebook. Diin giingon nga daghan ang nabiktima niini. Wa hinuon gilimod sa pulis nga tungod sa bagang duot sa katawhan sa Mango Avenue kagabi hinungdan kung nganong dunay mga babae nga gitabang. Sa Facebook post ni Joshua Barino, makita ang tulo ka mga babae nga gitabang ug gidala sa usa ka pribadong ospital sa Uptown Cebu. Ang Cebu City Disaster mitala og 244 ka mga tawo ang gihatagan og medical treatment nunot sa pagdinut-anay sa mga tao.
Mga politiko mipahimulo sa Sinulog Grand Parade alang sa pagpakita sa ilang kaugalingon sa mga tumatanaw. Ang uban ang hatag yun og mga campaign para Farnalia. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. All the wings of love up in the black clouds, the only way to fly is on the wings of love. Solemne ang misa sa Cebu City Sports Center alang sa pag-abli sa sunod Grand Showdown. Diyang kalit nga miabot ang grupo ni Vice President Jejo Marbinay. Kaya pa man ang final blessing na focus ni Binay ang atensyon sa mga nanimba uban ang iyang makauban sa United Nationalist Alliance. Human sa misa, namo sa Cebu City Mayor Michael Rama, una niya gipayla-ila o gipasulti si Binay. Igura na ngayong katahuran si Binay og miingon og Viva Pit Senyor dihang gibuki ni sa audience. Sa inyong tanan, Viva Pit Senyor! Giingwara mamatngunin ni Binay ang pagbuka niya. Bisan si Mayor Rama, wasab makadungog. Matod sa mayor, mas importante ang kalapusan sa sinulog ug di ang ubang mga butang. Apan nakadungog si Cebu Vice Governor Agnes Magpale nga kauban nilang Binay ug Rama sa stage. I heard it. I was, in fact, naduko ko murag na uwaw ko. I mean, you know, ang Cebuanos, yeah, I agree, we are very respectful, pero mura bitag na pushed against the wall, napulaan ba? Si Magpale nagkanayon nga wa ma-organize ang pag-abot sa Vice President nga naatol sa Santos nga misa. Different directions. Ako lang, because I was on stage. My impression is it came from, it was a spontaneous reaction of people who maybe did not like the idea of politicians. In the first place, doon naman earlier announcements nga no speeches, no politicians, tingali the people were expecting that to be implemented. Gipasangin lang sa kampo ni Binay nga ang Liberal Party ang nagpaluyon niini. Wala sa mo komento ang Vice President kabahin niini. Matod sa iyang tigpamaaba mo ilagan. Di na sila mo comment, aron di na mo dako ang issue. Kung gibu si Binay, doon na sa ilaing mga senatoriables ang nangahas sa pagpangampanya. Nang hatag og kalendaryo og t-shirt silang Attorney Harry Roque og Princess Jaisel Kiram na sakop sa una. Biban usab sa parada sa float sa Cebu Provincial Government ang mga senatoriables sa Liberal Party sama nilang former Justice Secretary Laila de Lima, Riza Hontiveros og former TESDA Director Joel Villanueva. Nagpakita usab ang chairman sa Red Cross nga si Dick Gordon nga magpapili nga pagkasenador. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nunot sa liquor ban nga gipatuman sa task force sinulog nga nagdili sa pagdala og mga ilimnong makahubog sa parade route apan dunay gihapon nasakpang misupak niini. Usa ka grupo sa mga langyaw ang daling gisita sa mga pulis dihang nasakpan sa akto nga nagbitbit og mga ilimnong nakahubog samtang nagsayaw diha sa Maidan Carreta atol sa Grand Parade kagahapon. Among mga langyaw giimbitar sa police station aron ipahibaw kanila ang nahimo nilang kalapasan. Uno nang giklaro sa sinulog committee nga hugtanon nilang gidili ang pagdala og mga ilimnon atol mismo sa parada aron malikayan ang mga kasamok sa higayong mahubog na kini. Managtiayon na matay sulod sa nasunog nilang balay sa dakbayan sa Karkar. Hinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Gikordon ang balay sa Magtiayon Ramon og Florencia Laracotsea dinhi sa barangay Kanasuhan sa dakbayan sa Karkar. Kagahapon nasunog ang ilang balay ug napaig silang duha. Ang mga silingan nagtinabangay sablig og tubig apan wa nagyud matabang bisan sa bumbero ug naug daw ang balay. Sinuninto nga bayaw ni Florencia nagkanayon nga buot unta niyang luwason si Florencia apan dako na ang kayo. Ang mga silingan walay nadungog nga nangayo og tabang ang Magtiayong Laracotsea. Sa wala pa nasunog ang balay, ang mga silingan nakadungog sa panaglalis sa Magtiayon. Wa ko dungong sir kay gikan ko nagbugha, singit silang sunog pagdagan ako kay hamag ko kay ron maluwas ang ba.
Di na magit kusog lagi kayo. Bisan kinabangay pa mo sa biyag sa tubig. Oo. Di na ginut tabang. Matud sa mga silingan, kanunay mag-away ang magtiayon, gumikan sa sitwasyon ni Florencia, nga na-paralyze sulod na sa tulo ka tuig tungod sa high blood. Dugang ninunito ang kwarto ni Florencia gialihan ni Ramon, ug daghang basiyo sa soft drinks, aron di kini makagawas. Halos kada adlaw sir. Tinuod nga murag ilang giawayan ani murag sa katong sa iyang asawa na. Oo, mao gyud sir kay gusto siguro mong gawas. Na din niya pagawason. Muto nga. Nahug sa lalis. Kada adlaw. Kay gialihan naman niya kis ang basiyo sa soft drinks ang pultahan. So, may posibilidad nga din niya pagawason niya asawa. Lain na to, lain na niya. Wa na sila Wa naman sila magkuhan, iyan mo sa kwarto. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan o bumbiro, nasayran nga gituyo sa pagsunog ni Ramon ang balay ni ini. Gamit ang gasolina nga wa mahalin. Nagpusil sab si Ramon sa iyang kaugalingon. Nakuha gikan sa naugdaw nga balay ang kalibre 45 nga armas. Ug bala nga gituuhan gigamit sa pagpusil sa kaugalingon ni ini. Tahan gi kuana na ni gasolina kay manindahay man ni gasolina nito ini sila kuana ni gasolina gialihan ni duha ka baril nya dayon sunog pag sunog gaunay siya boom. Tay witness nga nakuha na tong statement sa nga niingon siya nga pag niulbo ng kayo nakatimaw siya gasolina nga kuan unya naapod tay nakita dito nga panapton dito sa may gawas nga partially burned panapton nga nanimaho sang gasolina. So ato kining gikuha atong gipadala sa atong arson laboratory sa NHQ. So una pa nato ni mahibaw-an nato to ang resulta kung gituyo ba niyag sunog or kadtong kuan nga nanimahong gasolina katong sa ihaton tinda. Diri ni nato nakuha sa may kusina ang kuan ang kaning sa gawas nga portahan sa kusina ang kadtong panapton. So mo to'y gitudlo sa witness nga dito man ang origin sa may kusina. Nakitaan ang mga patayng lawas sa managtiayon, dihang napaong sa mga bumbero ang kayo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka kanhi pulis nga nadistino sa Talisay City nakuha og dulan 3 million pesos nga kantidad sa mga droga sa dakbayan sa Talisay. Si Francine Flores sa detalye. Pinasikat sa search warrant nga gi-issue ni Judge Jerry Dikdikan sa Branch 25 sa Danao City, nasikop sa kapulisan sakop sa Provincial Intelligence Branch ang kanhi pulis nga si Francisco Gorosin III. Pasado alas 11:30 sa gabi sa Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. Nakuha gikan sa suspetsado ang 200 gramos nga ginadiling drogas nga moabot sa dulan 2.3 milyon, lakip na ang usa ka kaliboy 45 ug 11 ka buhing bala. Giingong na dismiss sa iyang serbisyo sa PNP ni adtong tuig 2012 si Gorosin, human kini nag-absent without official leave. Nadestino siya kaniadto sa Talisay Police Station, Toledo Police Station ug katapusan sa Camotes. Matud pa ni Police Senior Inspector Leo Logroño, kapino sa katuig nilang gisurveillance ang maong suspetsado ug level 2 sa ilang listahan. Mataw dugay-dugay na gyud kay dugay-dugay naman siya sa atong list. 1 year na siya. Giklaro ni Logroño nga sa higayong walay mapakita nga dokumento sa maong armas ang kanhi pulis, lagmit mapasakaan siya og kasong may kalapasan sa Comelec gun ban. Ang pangita ang kuan kay nga man siya na siya lisensya pero wala pa namang nakita. So, wala pakita nga lisensya sa lisensya kaso nga sa Comelec gun ban. Sigurado ng Comelec gun ban kay bawal mo gina siya magdala-dala karon. Apan ang sospetsado wala na muhatag sa iyang habig dihang gikuhaan og pamahayag sa mga tigbalita. Alang sa Aksyon Bisaya, Francine Flores, News 5. Bisan og naibanan ang mga contingent sa sinulog karong tuiga, apan nagmabulukon gihapon ang sinulog Grand Parade kagahapon. Si Ryan Sorote sa report.
Gikan sa 44 ka mga contingents, 32 na lang ka mga grupo ang misalmot karong tuiga sa parada. Bisan pa man ini, wa mautro ang mga kalingawan ug mas minindot ang mga costume ug ang mga sayaw. Miabot og kapin 12 ka oras ang street dance sa 9 ka kilometro nga ruta palibot sa dakbayan ug paingon sa Cebu City Sports Center. Napuno sabog mga lokal ug mga langyaw nga mga turista ang kadalanan sa dakbayan nga giingong miabot og 3.2 million. I'm looking at the number and the huge crowd. Yeah. Because makabantay man ko, if niadto yung sugod ako ani, tulo man ka sa kinan una ko magmotor. Karon sa akong sakyanan, wala gali makahuman ko sa sakyanan pa doon sa sports complex. Bisan sa kadaghan sa mga tao, hugot gihapon ang seguridad sa dakbayan. Gikagubtan usab ang mga float ug ang mga artista nga sakay ini. Kalipay sa bangda sa mga kingkoy nga mga higantes. Pagkagabi, inay nga muminos, mas midaghan ang mga tao sa kadalanan. Giat nga ang mga kanhi winners gikan sa Masbate ug Leyte nga mipawaw sa mga nananaw. Ingrandi usab ang closing performance sa Sinulog sa pagsayaw sa mga dance troupe sa dakbayan nga gisundan sa pipila ka minuto nga fireworks display. Big winner ang out-of-town contingent nga Kulturang Plazareño sa Masbate alang sa Sinulog Base Category o Land of Bounty and Beauty sa Lanao del Norte alang sa Free Interpretation. Second place sa Free Interpretation ang tribo Katbalogan sa Katbalogan City sa Samar o ikatulo ang tribo Buyoganon sa Abuyog Leyte nga daog sab sa Best in Street Dance. Dunay repeat performance ang mga nakadaog karong hapon sa Cebu City Sports Center. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy vibes sa TV5, labing bagong ang Panday Star na si kapatid Richard Gutierrez nakigmaya sa mga Sugbuanon atol sa Sinulog. Float sa aktor, gikagubtan, aniya ang report. Miabot sa Sugbo ang Sugbuanon og labing bagong kapatid star nga si Richard Gutierrez ang mobida sa labing bagong teleserye sa TV5 nga mo'y mudala sa papel sa nabantog nga ang Panday. Gikalipay ni Richard ang positibong pagdawat kaniya sa mga Sugbuanon kinsa nihangop kaniya atol sa Grand Parade sa Sinulog. Sarap ng feeling dito sa Sinulog. Gani, wa panimbalingan ni Chard ang kainit sa panahon. Mapagilig lang ang mga Sugbuanon pinaagi sa iyang presensya atol sa Sinulog. Kauban sab ni Chard nga sakay sa ang Panday Float ang iyang mga ginikanan nga si Cebuana Talent Manager Anabel Rama ug amahan ni Inig si Eddie Gutierrez. Bit-bit sab ni Chard ang uniko ihon ni Ining si Baby Zion. Dahil ito na ang 2016 version ng Panday, it's the modern Panday and it still has the roots, andyan pa rin yung kung saan nanggaling si Panday, pero we will make it different and we will make it modern. Dugang pa sa New Star Panday, buot niyang mamahimong creative sa iyang labing bagong role, isip modern Panday, pinaagi sa paghahinog oras sa pagtanaw sa mga Panday movies gumikan, kay gusto niyang makahimo sa iyang kaugalingong version. Panghinaot ni Chard nga unta sama sa kainit sa pagdawat sa mga nakalabayng Panday series, hangupon sab kini sa mga katawhan labi na sa mga Sugbuanon. Well, it's my first, primetime show in 2 years, and it's my first show with TV5, and I'm very happy, and I'm working with a great team, I'm working with a great director. Sa lahat ng mga kapatid nating Cebuano, abangan po ninyo ang Panday dito lang sa TV5, malapit na. Ang teleseryeng Ang Panday nga sinuwat ni Carlo J. Caparas, hingpit nang makita sa TV5 ubos sa direksyon ni Mac Alejandre. Ug mao kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong hapon alang sa walay karapusang mga chika so banikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag weekdays sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukat Sera mga tong word of the day nagkanayon. Mutuo kag Love is Blind, kana yung uyab nimo siya, unya uyab pud sila. Kanang wa kay kalibutan sa tanan. Truly, Love is Blind, agay. Love is Blind, Attorney Georgia. And what a weekend it is, no? Yeah, it was a very fun weekend indeed. Kanya, mapasalamaton ta sa kahitasan o usab ang atong mga organizers ug ang kapulisan. For keeping everyone safe also. It was a very hard job, no? During the procession, I could see that there was
there were tako kayo ang crowd ba? So it would have been very hard to control it. Baga gyud. In Yes. fact na pundog yung ko dito sa katong baga kayo nga crowd sa Juana Osmeña. Extension man ni kanindot sa atong katawan. We were also happy lang sila no bisan pag pahiran ng imong naong, Yeah. pasiritan ka og tubig. So let's also congratulate each one of us Ang for tanang behaving. Ano ng atong Yes. mga bisita. And Ug of course ang atong mga reporter sa TV5 nga naagyod nagbantay sa mga labas nga balita. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!